Aray naaga po, Sir Felix, no arin ka po madigdi sa alyansa. Ta sabi niyo po kaya madigdi po kamo ta madarang wheelchair. Gusto ta ka kayang mahiling talagang personal. Salamat po sa pagbasa. Madali lang po nanay. Madali sana po ha. Ta may pigasikaso pa. Madara ko dyan. Madara ko dyan ng wheelchair para sa makuapo mo. Kung di ko aram, kung anong aldaw. Ayan, ha? Bibiglaon takanan lang kamo dyan, nanay. Ha? Bibiglaon. Send po kamo dyan sa alyansa. Anong suna po kamo dyan? Nangarig na diretso na lang kita dyan. Bakong kaya niyan, tangarig na. Medyo kuyan. Kasulok-sulokin na. Bukid. Antig dumanangkan sa indong lingkod. Mga kaibigan. Para kuyan po. Yaw na kami sa harong. Kan pamilya Rojo.